Siyam ka magbanay ang apektado human tulok ka mga balay ang nasunog sa Davao City. Ani ay report ni Argil Relator. Akong none! Asa man akong anak! Wala! Asa man! Isunod mo na! Igo na lang sa pagtsabaw ang inahan nga si Risa Mansha sa pagpangita sa iyang anak nga gibilin dihang naabtan niyang nasunog na ang ilang balay sa Purok 4 Barangay 31-D Davao City mag-alas 10 Lunes sa buntag. Nasayran niya sa ilang balay nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo. Perti sabguula sa apuhan sa bata. Na daw nabilin. Ang katungguan gamay. Oh, akong apo to. Naragod mi. Nanilig bago ko sa gawas, pagawas na ako kay nagsinagitay naman sila. Hinoon, ilabihan ang kalipay dihang nakumpirma nga luwas ang maong bata. Idagan daw ang mga bata pagkabalo ni aso ang nikuan siga ang sa sulod daw sa baba. Ato sa sunog, pinaspasay og hakwat ang mga residente sa maong lugar. Sa ilang masalbang gamit, sanglit nagkabaga ang aso ug nagkadako ang kalayo. Maayo na lang kana ay firewall ang usa ka balay. Hinungdan nga wala na kini mikanit sa uban pang kabalayan. Hinoon, dali ra sab kini napalong sa mga nirespondeng bumbero. Sa inisyal nga report sa BFP, 9 ka magbanay ang apektado ug 3 ka balay ang nasunog. Parayon pa ang pagsuta sa hinungdan sa sunog. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.